哎呦我的妈！ Ang kalamig! Ayaw, di ba? Aray ko! Nagutom naman ang bibi, uy. Asan? Ito pagkaon na ni Ron. Dito ko sa unahan, sigmayu-mayuhan dito. Kaya na surprise, uy! Marami nga, ay. Roger, isa-isa lang, dalo mang kayo ka. Isa raman nga tunga lang. Ah, uga magani na imong wait. May gani, wala si Juyax, ulit bayak ano to? Bitaw no, paspasin na ninyo. Ah, sige, sige. Ulit ka do, inon ti katagaan karon. Ayaw mo away-away. Grasya bitaw na. Sorry, Takloy. Sige na lang, uy. Kanya ko dako. May kaayo. Gutom na kayo ba? Pikulin mo na ako. Pikulin? Kuya? Walang naka. Makaon diya. Gutom nga. Mimi Juyaks. Hala, wala ra ba ko'y makaon Juyaks. Pero, si Takloy, si Roger, si Kiray, nagkaon ng prize. Sige ko rin. Atuon ako. Salamat sa information. Manguha na po nagmakaon si Juyaks ba? Kalami sa price. Ano mo? Ayaw, di ba? Ay, di madutlan. Ay, namonon. Sirok niyo doon? Ayaw, di ba? Ang kalamig! Ayaw, di ba? I am a Roblox. Golden version! Roblox! Roblox! I need your help! Yes! I got you! Ayaw, di ba? Roblox? Ha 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 ha!